lang ini day kay. What day sulay ani day. Manudlay gutag kum Sanahan kum. sa tawag ka ng suday kamot. Hankom. Sulay basa. Hello guys. Hello. Doon ako amigo guys nga kanang nanabo dari guys kay basi kunog na may daghang isda. O kauban sa among amigo nga si Tornex. Kisto nga ni mulay nalimot man ko. Si Pas Dialagdon. Di Alagdon. Mo ni malampuson nga labasira sa amo ang dapit sa Kanmaniko guys. O gani karon siya sa amo ang Panimalay. lugar kay manabo ko naman labas yag isda guys, manabo siya mga mananagat. Labong baya kung kuan laing Adlaw. Naipoy adlaw on dahag isda, way labasira. Di man ka moingon na lagi. Naon sa mo lang I'm not connection human. Yes. Ako ba? Ha? Ako baligya, ako baligya. Naamang po among labasiro pud usahay god mo manabo man ani mangulipi pud usahay. Abi mangulipi day. Kana bang maitok og guys, atong ipakita ninyo guys ang hulma sa kinaiyahan guys. Maayo jud mo hulma ang kinaiyahan. Mao jud ako nakita ron guys. Og ipakita po nako ninyo. Nindot kay tan-awon ang iyahang hulma. Sa gagmayng dapyas-dapyas sa gagmayng balod guys, mao ni mahimong resulta. Makagama jud siya og kanang hulmas kinaiyahan. Mantigo pod mo hulma ang balod. Nining panahon na guys, niadto ko atong ubos sa ba jud sa suba. Kay dako manghunas. Akong musugat ko nila guys sa mga mananagat, mutan-aw ko kung unsay makuha. Arang inita ni guys. Mahinumdum ko sa una guys nga sa bata-bata pa ko sa daga pag ulitaw ko mga anak. Managat to guys, mamukot. Ang ako mangindungay kitong akong anak babae kay dili dagaton. Unya. Gadyo tayo man guys, dito sa laod, di kulbaan ako. Kaya ang primero anak guys, ihatod na ako akong anak sa bye-bye. Unya, ako ni mabalik dito sa laod. Mga alas 5. Kay idunggo na kong siyag sayo kay eskwela pa man, siya may magdigamo. Ako na po mabalik dito sa laod, magbira sa maong pukot. Di yun na kalimtan sa akong kinabuhi guys nga pagbira na ko sa pukot guys, kay sindahan kong tanaw sa piliw, sa daplin, nahubsan bitaw ang kabutan. Kalit na nagpus nga sa akong pukot guys, basta kayo na kung usang wakwakan nang ni ahong giatubang, arang jud na kong hadluka. Moto nang nikurog akong tuhod guys, bisag nakaabot na ko sa daplin. Wa jud mawa ang akong kahadlok sa kalisang. Nga gato ko na ay wakwak sa akong atubangan. Ingon ana akong experience dito sa dagat guys, di jud ko malimot pila nakatuig karon. Mo na nga kung ani ko aning dapita magsudong dinha jud ako na experience sa akong pagpanagat kanhi. Niundag og panagat guys, kawa na may mangindungay na kong anak nga mayong laki nga mangindong. Kay nakoy anak mga babae, dagaton man bisag makasakay ra sa sakayan. Dagaton na sila. Nanubid ka, Tek? Naba? Diharap ko ng buka.
Wa pa man to subangan. Wa pa. Wa sila subangan tek. Sayo lagi karo makaage. Hama na imong iro. Guwapa lagi na. Ha? Pinaliwat na. Guwapa iro ah. Si Alex guys. Tiger. Tiger. Ni tiger. Ana, tanaw tiger, tanaw. Tiger. Ah. Nabahin ang suba guys. Naduha napikas ang suba na pod kay ninabaw na ang bunbun. Mao na nga ang mga mananagat ani guys kung taob-taob na magliko-liko jud ni sila pangita sa lawom. Pagkakaron arang hunasa. Ang ilang mga sakayan ni adto na jud dito sa may dagat butang kay lagi hunas arang layo akong dajungan padung dito sa ibabaw. So ipaabot pa jud nila ani og taob guys aring ubos. Udto na sila sa bird ani mang nanguli na lang pug ubang mga manabuay. Ang una nakadunggo si Tatek na iduha ka buok. Igo ra pud isuwa. Si Alex jamo joy kuha. Kay nanubid ra man ni sila guys, wa kunoy duot. Mao na nga wa sila isda karon. Anhira ni magpundo guys aning ba aning suba. Ani nila ipahilo na ang ilang mga sakayan. Ana ay nagsingabot guys si Mr. na. Tsaka po'y duwa ani nga panagko gihapon. Ang panagko gud guys ug way mamsa jamo jud. Di para sa anang panggagmay nga panagat taga na jud madaginot. Pero guway mamsa wa jud sila makuha ani. Pero ang pagpanagat guys labi nagdagkong taga kung swerteon ka kausara jud. Ay dili man din si Bert guys. Si Lurito man din ni. Ang gagahang pag-umangkon man di ani mo ni abot kain kog si Bert nanubid gyapon ni guys sama ni Tatik ni Alex gatapok ng mga manobiray ani guys wa jud gyapon ni sila mga kuha kay mato pa nila way duot
Ibirto man din ng palabay-labay oh. Iko na magkadagan gapon man. Oh. Huwag na ba intay. Pingko bird ay undang bird kay ug muundang dili ka di ka agi. Undag panagko ni taktak man gahapon. Wala. Wa lagi zero di na lang ta pud mo ko ang kay ang pamuhonan. Akaduan da area gapon. Akaduan na ka. Kausara. Ano lang ano makakalupa mga puningan. Ha? Kalupa. Di karong kuno kay palugdang kuno aba pag tinuod. Ila nila ko. Mao lagi ila si Ella. Si ano nga sila? Si Along retingali. Kay dagoy aning vloga ni nga. Sa man ni klaro. Tulong lagi nang puro nang dama na isa nang mana isa nang mana. Oo. Mo ila isa nang duha. Kuha gihimo man dihang kanang turis. Turis suryanan. Usa nang mini nang duha usa nang iya ko. Bang. Nam Ha? Nababert! Itlog! Agay! Falling in love. Ami uli na ko ani guys. As amo ang balay. Akong gi kuha ang kamera dito sa baba sa suba. Layo-layo jud guys to. So nagpabilin pa ang mga labasira guys kay do na pay duha ka dong mudunggo ay. Wa na ko muhuwat guys kay arang inita. Mao na nga ni uli na lang ko. Mao ni porma sa suba guys. Liko-liko. Ngadto pa dong na ni sa amoa. Ngadto na ni sa may tulay. Kaning subaa guys padong ni sa tulay. Dulo kay ang tulay. Nindot kag view guys. Murag sa manaway kanyon nga talinis oh. Ang bunbun guys na ay kahulugan ni John sa mana. Hala. Ang kinaiyahan gapoy ga porma ana guys. Ang kinaiyahan kusog kaayo mo pulma sa manindot nga mga butang sa kinaiyahan. Daghang salamat sa inyong pagsilip guys sa ako ang videos o manghinaot ko guys nga kinsa katong wa pa maka-subscribe, subscribe na. O